Mayo 1 karon, Labor Day ug nunot niini dunay gipahigayong job fair sa Cebu City Sports Complex sa SM City Cebu ug sa Cebu Provincial Capital. Didto sa Cebu City Sports Complex gipahigayon ang overseas job fair ug nagsugod nagsing-abot ang mga aplikante alang sa mga trabahong gitanyag alang kanila. Matod ni Evilia Dorato, Pangulo sa Philippine Overseas Employment Administration sa Regional Center for Visayas, nga kanunay silang mopahigayon og job fair matag Labor Day aron mahatagan og oportunidad ang mga aplikante nga tukma sa ilang abilidad. Well, kanisa, this is already a regular activity. No, every May 1, there is really one overseas job fair to be facilitated in Cebu. So among in the case of the part of POEA, we always ensure that we are bringing only licensed recruitment agencies with appropriate job orders. So most of the skills included here are katod yung mga highly skilled, kunya na mga professionals. So muna ato yung also because we wanted to ensure nga atong overseas job fair naatay daghang mga jobs nga atong ikahatag. In fact, we're bringing in 18,000 job orders, no, with 24 licensed recruitment agencies. So imong tan-awon gani, murag gamay-gamay pa man ang aplikante. So kung swertihon sila, if they're lucky enough na makamit sila sa requirements o sa kaposisyon, definitely ma-hire ni sila kay gamay raman silang nag-compete karon dinhi sa ato ang job fair. Lakip sa mga lugar nga mahimong ma-applyan sa mga aplikante mao ang mga lugar sa Kuwait, Qatar, Bahrain, United Arab Emirates, Ghana, Tanzania, Congo ug uban pa. Sa mga interesado, pwede mong mo-apply pagka-welder, waiter o waitress, panday, technician, building painter, construction worker ug uban pa. Aduna say job fair karon sa Lapu-Lapu City ug local job fair sa SM City Cebu ug sa Provincial Capital. Samtang niabot sab si President Benigno Aquino III dinhi sa Sugbo kaganinang alas 10 sa buntag. Si Aquino nitambong sa Sun.Star Pilipinas Forum sa J Center Mall diin iyang gilibot ang mga booths. Human niini ni diretso ang presidente sa baguhay lang gibuksan nga University of Cebu Medical Center. Ang pagbisita ni Aquino dinhi sa Sugbo subay sa kasaulugan sa Labor Day diin pipila ka mga job fairs ang gipahigayon sa Sugbo. Gikatakdang gawas dinhi sa Sugbo mobisita sab si Aquino sa Bacolod City.